Dagan gikan sa 6.5% nga economic growth atong 2023 hing 8.82% sa 2024 sa hing arang-arang og jutay. Okay. So unsa may ipasabot ani ngadto sa mga tawo mambinos? Sige, so in terms aning provincial product accounts nganing saka siya og 8.8% from 2023 to 2024. So pag 2023 ang ato ang gross domestic product kay kuan lang siya na siya sa 182.22 billion. Then pag 2024 nahimo na siya nga 198.29 billion. So unsa man ni siya? Mo ni ang total nga value or ang total nga balor sa tanang mga products o services nga na-produce diri sa Bohol. So meaning, kung dako kayo ang value sa ato ang products and services, daghan pod ang mga trabahante nga ni contribute para ani nga mga pag-produce sa mga products and services. So siguro nili lang kayo nato ma-feel for now kay hinay-hinay pa man nganing saka kay from 2020 nga ni down jud to siya tungod sa pandemic lagi, at least karon naka-recover na ta. So hopefully magpadayon ni nga increase arong basin di ay puhon-puhon maka-feel na ta ani nga pag-improve sa ato ang ekonomiya.